Kamong mga anak, respetuhin ninyo ang inyong inahan. Ayaw ninyo og tubag-tubag ang inyong inahan. Una-unaan ninyo nga siya ang nag-antos sa inyo panahon nga kamong gibuntis pa. Pila ka buwan nga nag-antos ang inyong inahan panahon nga kamong gibuntis pa. Ug hangtod nga kamo natawo. Dili lalim mga anak ang sitwasyon isip po sa kainahan. Hilabi na nga daghan kayo silang trabahoon sa panimalay. Sila pa ang maghikay, sila pa maglaba, manghilo sa panimalay, unya naa pa gyud mo ang mga anak nga atimanon. Hangtod magabii, ang inyong inahan gihapon mo'y giatiman sa inyo. Mo'y magbilar, labi na kung naamoy bation nga mga anak. Maunay hunaon ninyo nga mga anak, nga unta inyong suklian, ang kakapoy sa inyong inahan, sa pag-atiman o sa pagmatuto ninyo panahon nga kamo gagmay pa, ug panahon nga kamo anaa pa sa iyang sabakan, gibuntis pa hangtod na tao. Mao na mga anak, respetuhin ninyo ang inyong inahan. Tungod kay kung wala ang inyong inahan, wala sa mo niining kalibutan.